Manners o honors? Kung ikaw ang pabuton, unsay imong pilion? Kung atong una-unaon, mas nindot kung duha ang atong pilion. Naay batasan nga maayohon ug makadawat pagyud og award kay honor pag graduation. Kay ang ginikanan na magtaod, dubli ang bation nga ka-proud kay ang ilang bata sa klase bright ug hawod, unya nindot pagyud og batasan nga ikapanghambog kay good. Pero unsay nahitabo nga daghay estudyante walay respeto? Bisan sa ilang mga ginikanan og teachers dili manghano-hano. Kay nagsalig kay sila bright kuno. Walay pakialam kung unsay bation sa uban. Kay para sa ila klase, siya labaw man. Ug kung grado ang hisgutan, dili siya gusto malabwan. Oo, tinuod nga nindot kung bright ka. Pero unsaon ang ka-bright kung walay manners ug mahilig mag-start ng fight. Ug sa mga ginikanan ug uban mga tawo, dili na ka polite kay dili mamati og tambag even mo dawat og